Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Thursday morning mga kapuso all over Mindanao. Atong kamustahon at mga kapuso sa Katiil o Governor Generoso sa Davao Oriental Province. Sa mayong buntag. Mayong buntag sab Jill, kamusta sab nato ato mga kapuso sa La Libertad ug Katipunan sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang mga tips aron mahimong luwas panahon sa emerhensiya ug kalamidad. Kauban ang Chief sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Lanao del Norte nga si Abiliza Manzano. Samtang say atong sayron ang journey sa usa ka Davaoenyo kinsa makapilang beses na nga nagdala og dungog sa nasod sa International Paralympic Swimming Competitions, Sir Ernie Gawilan. Og sa Best Talk, makauban at Sir Resi, si kapuso host comedian Jose Manalo. Una ka na mga kapuso, nasayod ba mo nga usa ka misnon ang morepresenta sa Pilipinas sa Mrs. World 2021 pageant? Siya si Merani Gajana Raman nga lumad sa Talisayan, Misamis Oriental ug dugay na nga nagpuyo sa Hawaii sa Amerika. Si Merani ang nakakuha sa titulo ng Mrs. Philippines World 2019-2020. Siya ang representante sa nasod sa Mrs. World 2021 nga ipahigayon dito sa Sri Lanka karong bulan sa Hunyo. Dala ni Merani ang iyang advokasya nga pag-promote sa postpartum depression awareness. Isip siya sab usa ka postpartum depression survivor. Mga kapuso, karong buntaga kakuhaan nato og inspirasyon ang istorya sa usa ka Davaoenyo Paralympic swimmer nga makapilang beses na nga nagdala og dungog sa nasod sa moong sporting event. Si Ernie Gawilan. Sir Ernie, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag Gel og sa mga viewers diha sa diri sa Mindanao. Sir, unang-una growing up, unsa ba ang istorya sa imong kinabuhi nga nahimong iana imong kondisyon sa panglawas? Sa una Sir Rigel, katong gibuntis ko sa akong inahan. Nag-attempt mangud siya nga murag iya kong ilaglag ba. So mao nang pagkagawas nako sa iyaha na dito na nakulangan ako ang mga parts sa ako ang lawas nako. Sir, paunsa ba ka nakatuon sa paglangoy luyo sa imong kondisyon sa panglawas, sir? Bali, sa una manggod, nakapuyo ko sa foundation. Ang pangalan sa foundation, Our Lady of Victory Training Center. So, sila manggod na sila beach resort diri sa Samal Island. So, ako sa una, siyempre ako, lumad man ko sa Bukidnon, sa among lugar. Bali, gidala ko ni Sir Inting Pirasini diri sa Davao para pa-eskwelahon ko ug hatagan ko niya og prosthetic. So mo to gidala ko niya sa Madrihan niya ang nagdumala sa una sa Our Lady of Victory Training Center, si Sister Cecilia Wood. Siya ang founder sa Our Lady of Victory Training Center. So sila beach resort diri sa Samal Island. Tanang mga bata mangud nga ilahang gipangtabangan, gibutang nila diri sa Samal Island para mas doon sa eskwelahan po siya, mas sa amwa o labi na naay dagat. Dito na ako nahibawaan ang akong skill sa pag-swimming sa diri sa Samal Island. Sir, unsa ba nag-inspire sa imuha nga tun-an ug ipadayon imong hilig sa paglangoy? Kuan mangod sir, murag ang akong paminaw man ko pag nagalangoy ko, murag ka nang kumpleto bitaw akong paminaw bitaw kay
akong feeling murag ka ng kumpleto ko pag nasa tubig ko. Murag ka ng access sa kwatanan ba. Mo nang murag nahiligan na po nako ang pag-swimming tapos usa pa sad kanang naamong ko yung mga benepisyo di lang kay sa para sa akong kaugalingon kundi tungod po sa pag-swimming nako naka-upload ko og libre tungod sa pag-swimming nako tungod sa tabang po sa Philippine Sports Commission, sir. Og sir, tungod ni ana no, paunsa ba ka nasulod sa Philippine National Team sa para swimmers? Nagsugod ko, sir, atong 2009 dito ko nila gikuha 2009 sa kay sa una mong nag-appeal pud mi og mga regional meet kani katong Philippine Olympic Festival. Ang Davao team ko sa una. Sir, atong tuig 2018 ASEAN Para Games sa Jakarta, Indonesia, ikaw ang labing unang Pilipino nga nakakuha og gold medal para sa Pilipinas sa kategoryang Men's 200-meter Individual Medley. Kamusta, sir, ang muna himong experience sa pagrepresenta sa atong nasod ug syempre ang pagdala og pride sa Pilipinas tungod sa imong kadaugan? Sa kuha, sir, no, dako kay nung tabang para sa kuha kay tungod ato mas nilaghan po na ako mga nahimong mga amigo nako, mga nakaila sa kuha. So dako kay kuan po, sir, mo toy murag kanang pinaka grabe na kanang murag pinaka luckiest nga nahitabo sa kuang kinabuhi nga ikaw ang pinakauna makakuha og medalya nga sa Asian Games pa yun, Asian Para Games. So para sa kuha, sir, dako kay sang kuan sa kuha, dako akong kalipay grabe kay ang training namo nga pila ka days, pila ka years na nakuan yun, nasuklian sa, sir. Bisan pag kanang sakit sa lawas mo murag wala tungod sa kalipay, sir. Og sir, tungod sa imong katakos sa swimming, usa ka sa giilang country's best para swimmers. Kay kinsa ba nimo, sir, gina-dedicate ang imong mga kadaugan? Ididikit na ko ni sa kuang lulog lula kay sila mo ang nagpadako sa kuha sa una kay gamay pa ko sa una, 5 months old, akong inahan ako, wala na, no? Namatay na, so sila nagpadako sa kuha. Pero kaso lang, sila mong ni una na sila og kawala mo nang kani akong gibuhat para ni sa ilaha bisan man o wa na sila katilaw sa ako ang mga hinaguan, sir, para ni sa ilaha. Og karon, sir, usa ka sa pasok nga mo participate sa 2021 Tokyo Paralympic Games. Kamusta na ba, sir, ang imong training sa binakarong new normal ta? Sa kuha, sir, ready man ta permi kay ang gobyerno sige magsuporta gyapon sa mga bisan man og nagkabulag-bulag mi. Ang amuang NSA namo, ang National Sports Federation namo, sige man gyapon sila monitor na kadadlaw gyapon nami training pero sa land training lang lagi kasi kay wa pa manggoy kwan wala pay venue jud. Sir, kanus ba nakatakda ang Tokyo Paralympic Games kay imong salmutan? Ang wala pa tentative pa ang kwan, sir, ang schedule yun sa giyang kwan sa Tokyo Paralympics. Pero ang akong balita daw mga naadaw sa mga August man siguro o September, mga naada, sir, ang kwan, ang pizza lang. So karon ako ready lang ko kay anytime kung ipabalik na ako dito sa Manila, ready mo po ko, sir, kay mamugad akong gusto ko na makabalik na ko sa normal nga ensayo na mo kay gagukod ta sa panahon, sir. Sir, unsa ang mensahe nimo sa katawhan nga sama nimo bisan pa man sa imong kondisyon gipatigbabaw gayod ang pagpamalas imong skill sa swimming para sa ato ang nasod? Ako masulti na ako, sir, sa atong mga kababayan na lang bisan man og nay pandemya karon ug sa labi na sa akong mga kaparehas pud nako nga mga PWD, bisan man karon na nay pandemya dapat di gyud ta magpapildi sa ato ang negatibo nga paghuna-una, dapat positibo gyud ta permi ug maminaw ta permi sa kung unsa man ang mga guidelines nga ihatag sa gobyerno para sa tuwa kay para sa atong kaayuhan nga tanan. O kung gusto gyud ta nga kung madali gyud mawala ning COVID, mukan ta mo participate ta kung unsa ang gusto ikuan sa gobyerno kay walay gusto ang gobyerno kundi para sa tuwa tanan tao di sa kuan atong nasod nato. Alright, daghan kayong salamat, Sir Ernie, for bringing pride sa atong nasod. Ingon man, padayon nga mahimong inspirasyon sa mga Pilipino. Salamat, sir. O good luck, sir, sa imong next competition. Salamat, sir. Salamat, sir.
Sila sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best start tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maing buntag mga kapuso, welcome to Best Talk. Kada buntaga atong makauban si kapuso host and comedian Jose Manalo. Maing buntag Jose and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Hi, Attorney. Thank you very much for making time for us. How was the start of 2021 for you? 2021, yung blessing na binigay sa akin this 2021. Although hindi masaya yung gabi ng 31 ng December, yung pagsalubong namin kahit kami-kami lang, pero pagpasok ng taon, new life, new show, iyon ang pinakamasarap na nabigyan ka agad ng work at yung blessing na ibinigay agad sa'yo this year. Of course, Jose, would love to get to know you even better. Paano ka nga ba talaga nagsimula sa showbiz industry? Nag-umpisa tayo sa showbiz bilang isang production assistant. Tapos nag-audition, parang yung portion namin ngayon, yung show namin ngayon, marami nag-audition, maraming gustong sumali. So doon ako nag-start at sa naging floor director, masyado ako sa pakialamero at naging floor director ako hanggang sa unti-unti nag-on cam floor director na at eto na ngayon. You've also worked behind the scenes bago ka naging host. Ano naman yung mga mahalagang lessons na natutunan mo na talagang nakatulong sa'yo to get to where you are right now? Bilang isang sa production, mahirap sa production. Yung lesson na nakikita ko kaming mga host o yung mga artista siguro mas mahalin natin o mas pansinin natin yung nasa paligid natin, lalong-lalo na yung production. Nakikita natin hindi ganun kadali ang maging production. Kahit sabi mong cameraman, writers, PA o kung ano pa man, may hirap yun. Kaya nung nandito ako ngayon sa pagiging naging artista na, naging host na, iningatan ko na siya. At siguro yung mahalin mo lahat ng production o lahat ng nakapaligid sa'yo sa loob ng studio. Noong pagsalubong ng bagong taon, maraming mga programang inilabas ng GMA7 na dapat abangan ng ating mga manonood at isa na dyan ang game show mo. Please tell us more about it. Yan, Catch Me Out Philippines. Nag-start siya sa United Kingdom at dito sa buong Asia tayong Pilipinas ang unang gumawa o gagawa nito. So napakaswerte natin. Binigyan tayo ng pagkakataon ng United Kingdom na tayo yung mag-start. It's a reality competition. Puro amateur lang yung ating mga contestant. Pero sa dami o sa haba ng training ginawa nila, naging parang professional na silang gumalaw. So yun yung pinakatakbo nung show na kailangan hulaan mo kung sino yung amateur. Na pag sinama natin sa professional na parang sila na, isa na sila ron, pareho yung galaw. Minsan mas magaling pa nga yung amateur ng mga professional. Nakakagulat. We are so excited to please invite everyone, lahat na ating mga kapuso dito sa Mindanao na abangan ang Catch Me Out Philippines. Sa lahat ng mga kasama natin dyan sa Mindanao, lalo na sa Davao, Catch Me Out Philippines tuwing Sabado po. Mag-start na po ito sa February 6 sa GMA. February 6, Sabado, sa gabi po yan. Makihula na kayo sa mga amateur kung sino talaga yung paggumalo sila na makihula kayo sa mga amateur na nagpapanggap na professional. Usong-uso ngayon yan, yung mga nagpapanggap. Pero dito ibang klase rito. Nagpapanggap ka na, mananalo ka pa. Salamat, Jose, for making time for us. Thank you so much. Thank you, attorney, at sa lahat ng mga taga Davao. Salamat sa inyong lahat. God bless, stay safe. And that was Kapusong Jose Manalo. Tutok lang mga kapuso, kayo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, labing importante gayod nga makabalo kita kung unsa ang mga saktong himuon in kaso adunay emerhensiya. Unsa ang mga butang nga angay nakaandam sa atong mga panimalay ug kung unsa-unsab
ang pag-first aid sa mga nanginahanglan. Busa karong buntaga kana ang atong hisgutan kauban si Abiliza Manzano, ang Chief sa PDRRMO sa Tubod, Lanao del Norte. Ma'am Abiliza, mayong buntag og dayon sa Atome GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Hello, may buntag sa tanan, may buntag sa mga ka-GMA Kapuso, sa Tagalanao Norte, may buntag. Ma'am, unang-una, unsa ba ka-importante nga ang usa ka tawo kabalo mag-first aid? Very important kaayo no nga every tao kahibalo jud siya mag-first aid. In the first place, ang first aid is an emergency care. Meaning, una siya ang primero immediate na attention nga ihatag sa usa ka victim or sa ka-injured na tao. So, the first aid itself is very important kay kinahanglan man nato i-preserve ang life sa tao. Para pasiunang lunas, no? Mo nang gingon nga first aid. Ma'am, sayod kita nga kinahanglan gayud kini tun-ano, pero unsa ba ang mga basic niining first aid aron sa ma-apply sa atong mga kapuso? Lahi-lahi siya na mga kumiyong first aid, lahi-lahi siya na sakit kung, for example, kung choking or nakatulon, no, ang usa ka tao or sa ka bata baka nakatulon og coin or any object. So lahi-lahi siya na first aid ang imong i-apply, no. Also kung nasamad siya, so lahi pud siya na first aid ang imong i-apply. So kinahanglan may balo ka paunsa nimo pag-respond in a specific situation. So dili siya ingon nga tanan uniform ang imong buhaton sa usa ka victim. So depende ra gyud na siya unsa nga injury ang naa sa anak nga victim. Ma'am, sa atong mga panimalay kinahanglan andam kita o galing adunay mga emerhensiya o mga kalamidad. Unsa-unsa ba ang mga angay nato iandam sa atong mga panimalay, ma'am? Ang mga first aid kit na naa sa panimalay na dapat natong dili gid siya walaon, no. Dapat maintain nato ang naagid ta niini mga butang. Like atong giingon ganina ang first aid kit, like bandages, mga betadine, mga ointment, antibiotic nga ointment, and then mga adhesive tape, yun ang mga first aid kit. But even in case na ay mga incident or mga disaster, no, importante po nga kinahanglan every family, especially those family nga naa siya sa low-lying areas, like prone siya sa disaster, kinahanglan na siya gubag kit. So ang gubag kit, mao na ang sulod nin ana, ang imong food good for 3 days, no? Kinahanglan sad ang naa dinha ang ato ang mga water. Naa pod dapat nato ibutang sa atong gubag kit ang flashlight, mga battery operated na mga radio. Importante usab ang whistle or kaning sa Bisaya pa kanang sana siya sa whistle. So importante na siya, and then can opener. So kung food, importante na kay rice, and then naa kay mga non-perishable foods like canned goods. Galing adunay mga kalamidad sama sa baha, unsa ba ang angay himuon sa mga tawo nganong importante nga dili magpanik? Importante ang presence of mind. No, importante ka na dili siya magpanik kay ang panic isa siya sa cause nga naa na hinooy disaster nga mahitabo, no? Presence of mind ang pinaka-importante. Where to go, what to bring, and kinahanglan po ang readiness sa matag usa, sa matag pamilya if in case na atay mga umaabot nga mga disaster. Ma'am, diha sa Tubod, kamusta ang inyong experience sa mga kalamidad? Kamusta sab ang response sa mga tawo? So for sir, sa Tubod mo, sa municipality sa Tubod, especially those low-lying areas like mga families na naagid siya sa ubos-ubos ng mga areas, dili na sa ilaha bag-o, no? Kay every time na ay mga maot na panahon, no? So ang provincial government is through the office of the PDRRMO nagsige na siya og disseminate og mga weather advisories. So ginahatag na namo sa mga municipal disaster risk reduction and management officers na kini siya i-disseminate ni, and then keep monitoring all mga low-lying areas. So diri sa Tubod,
every time nga naay mga ninana nga mga kalamidad, no? Like taas-taas na gali ang level sa ilang tubig, immediately mubakwit na gyud ang mga tao, no? Dili gyud na siya dapat nga ibaliwala sa every tao, kay importante po man gyud nga i-save na to ang life and property sa matag usa. So ang tubod, especially ang ato ang mga responders, so ang mga personnel sa municipality sa tubod, in cooperation sa mga barangay officials, ready na gini sila every time. Dili na kaayo may problemado in ani kay naa na sa mga designated na mga evacuation areas. So kahibalo na ang matag tao nga kung asa sila mo adto, no, mo evacuate if in case na ay mga mutaas-taas na siya ang tubig. Lastly, ma'am, unsay imong mensahe sa publiko ug unsa gayud ang ilahang angay timan-an o galing adunay mga emerhensiya? Ang ako alang mensahe sa tanan, no, especially sa ato ang taga mga Lanao del Norte ng mga tao, and also sa everybody in Mindanao and whole Philippines, no, nga ang disaster is dili gid siya kumpiyansan, or every hazard like ulan, heavy rains, dako kay siya o hatag nga kadaot if ato alang siyang maliwanahon. So, kinahanglan ang tanan magmaigmat, no, magtinabangay, no, and be ready for every disaster na mahitabo. Daghang kayong salamat, Ma'am Abiliza, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping mo diha sa Tubod, Lanao del Norte. Daghang salamat usab sir sa inyong gihatag na oportunidad. Sa iluyo sa iyang disability, naningkamot ang Paralympic swimmer nga si Ernie Gawilan sa matag kompetisyon nga iyang giapilan here and abroad alang sa pagdala og dungog sa atong nasod. Samtang Jill agig pagpangandam sa emerhensiya, sumala ni Abiliza Manzano ang chief sa Lanao del Norte PDRRMO nga kinahanglan nga duna kitay go bag sa panimalay nga mo'y bitbiton sa panahong kinahanglan mag-evacuate. Sayang mga kapuso, dungan sa natong atangan ang newest game show sa GMA nga Catch Me Out Philippines, hosted by Jose Manalo. Karong Sabado na, mga kapuso, 7:15 sa gabi. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Franklin D. Roosevelt nga in happiness lies in the joy of achievement and the thrill of creative effort. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayong kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Orangel Relator. Buong puso para sa kapuso.